Sa Ormoc City sa Leyte, kapitan sa Barangay Alta Vista, giposil sa riding in tandem, 200,000 nga reward gitanyag sa makatudlo sa responsable. Anong report? Kritikal ang kondisyon sa kapitan samtang samdan ang kauban ng SK Councilor. Kinihuman sila gipamusil sa riding in tandem kagahapon sa buntag. Base sa investigasyon sa kapulisan ng mga biktima sakay sa service multicab sa barangay, padung unta sa Superdome alang sa araw ng barangay. Pagabot sa lugar nga nahitabuan, mi-overtake ang riding in tandem ug giposil sa makatulo ka higayon ang kapitan. Dali nga misibat ang mga responsable. Samtang gidala sa tambalanan ng mga biktima. Wa kapulong sa emosyon si Ormoc Liga President Esteban Laurente sa pagpamusil sa barangay kapitan nga iya ra usab nga pagumangkon. Nagduda siya nga politika ang nagpaluyo sa krimen. Asa man ni Kotob, kisa may patayon. Ako lang hangyo, ninyo, kang gibayaran. Ug kinsa to mastermind, ako si Bibi Laurenti. Wala unahan ninyo, mong dako. Gikondina sa mag-asawang Gomez ang hitabo. Mitanyag sila og 200,000 pesos nga reward money sa makatudlo sa mga responsable. Nagpadayon karon ng manhunt operation batok sa mga sospek. Uban ni Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.